Naisulat sa kasulatan, isulat aron pagtudlo kanato. Aron makabaton kita paglaom, pinaagi sa pailog ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Hallelujah, salamat sa Dios. Yan ang panalangin nga daan, ang mapulong nga daan. So gipahinumdum kanato ni Pablo nga kining kanan di ay nga nahisulat dani sa Biblia is dunay katuyuan sa kasatasan nato ang kasing-kasing ug kinabuhi. Nga gihimo ni siya alang sa pagtudlo kanato. So muna siya nga bisan pa unsay ipangbatbat sa atong pastor o sa pa atong mga dunggan nga mga pulong nga ihatod sa mga tawo nga magdala sa mensahe sa Dios, mamahimong dili ta kining ma-discourage o dili ta mawalan og paglaom nganuman kay ang atong dawaton ang mga pulong nga mo'y makapadasig kanato, makahatag kanato kani ang sa tawag ani matudluan bitaw, matudluan ato sa kasing-kasing nga magdawat sa mga pulong may mong magtubo ta. Kini ang ako lang i-share gamay akong amigo sa high school nagingon kaniyang Paul or naging na malaya laro ba o sana unsa may mga kahit nga bersikulo diyan di dalabi tagay ra ko yung kini ang anang tanan bersikulo nga nasa Biblia kani ang Lot kay balot mo to kung tao saya Lot gahay na siya way kay dinihugan ang mga tao nga sulat na tanan bersikulo diya wala gisulat kay wala na sila dili anak kundi tanan na sulat diya bilidhon kay magamit ato na siya tanan sa nagkalain-lain nga sitwasyon sa itong kinabuhi. Makaingon tao sa nga kani, grabe ni natandog ko ano yung versikulo, apan na sunod panahon, lain nga sitwasyon sa kinabuhi, kato na pong lahi nga versikulo ang makatandog kanimo. Kung makaingon ka nga ba nga, tinuday nga, mugin siya ang atong guide sa atong kinabuhi. No? Ngay sarihang ato nang gisabitar o ato nang gihalad ang atong kinabuhi diya sa atong buhay nga Dios. Kaya ang ato pong surrender ang atong kasing-kasing. Kay may mong useless ang tanan kung may nga nga yes, born again Christian ako, nagbago na po sa akong kuan, matod pa ang relihiyon. Pero wala na bago ang dagan sa imong kasing-kasing. May mong kawang ang tanan. Kaya nga naman, mas importante man sa Dios ang atong mga kasing-kasing kaysa sa atong mga ngabil bitaw. Kaya usahay, may mong malimbungan ta sa mga pulong nga mugawas sa atong baba kung atong kasing-kasing kiniyang bapa matod ni pastor na dili rooted pulong sa pulong sa Dios. Kaya nga naman, ang matarpulong nga mugawa sa itong ngabil kung ang atong kasing-kasing na puno sa pulong sa Dios, ang mugawas, puro panalangin. Nga taliwala sa kalisod, matod palibradon ngayon ang alami kay dili ilihog, pero tungod kay kiniyang kinahanglan para sa iyang pamilya, dili siya makabalibad. Pupunta nga, bisan pag kapoy takaron, lami kay katulog, pero kinahanglan man kalanunon man sa itong espiritu, ato yung buhaton. O kani nasayod man ta nga kaning tanan dili may mong kawang diha sa tubangan sa Dios. Muna nga ako pasalamat nato nga kaliwala ning tanan daot ang tempo niya sige pagulan napay atong maigsoon nga sakit ang tiyan. No, salamat gid kay ang kuan ba ang tinguha bitaw. Ang tinguha sa matag usa nga kining dili man ingon nga alad-alad pero kanang imo bitaw kasing-kasing gyud